11:38 na, and there you go. Wala na takag resolusyon ng atong drama tonight. Og murag cool off sa sila og medyo gyatagan nilang time ang usag-usa para makarealize kung si Irvin unsaon niya pag muni-muni sa iyang mga kakulangon pod. Og si Riza pod maka-realize pod siya nga in a way na pod siya ay kakulangon. Dapat kung kailangan nila mag-work sa ilang relationship, syempre na-effort dapat silang duha. Dili kay isa lang ang magbago, but silang duha, and kung gusto nila mula hutay, they should meet in between. And I'm sure dagang kay sa ato ang ni-react sa grabe na pug kay ni si Kwan eh. Grabe ni kay Erwin bay. Ervin. Lagi. Yan na yung mo nang kasukan ni mong kuan. Kasukan ni mo imong girlfriend niya. Dili pag yun pansinon ang girlfriend kay wala diha si best friend. Mali na. Kung ako imigo ni Ervin, Brad. Ako lang na imong girlfriend. Pero kung makatawag pa si Ervin karon no, unsa kay iyang iingon no? Ingana. Okay, I'm sure sa ato mga taga-Cagayan de Oro dagan kay nakarelate aning kang Ervin na siya best friend nga wala naman siya malis, kumbaga ingana. Walay malis pero gakaapektuhan ang iyang girlfriend and naa kay gakabuhat nga medyo over na pod, di ba? 90 times nga murag over na pod pero gina-justify lang nato nga murag normal naman to sa ako, ana. Di ba? Naa. Kung kinsa man ay naka-relate kang Ervin diha, be. Katong kay Ervin nga murag nanubra or feel nimo sakto ra pod ang gihimo ni Ervin kay sa imong life ingana po'y nahitabo. Nga murag na over ra pod ang imong partner og selos. Kamong mga naka-experience ana kang Riza o kang Ervin. Katong wala nakarelate, ayan na lang sa mong tawag. Ha? Taga na tutug chance, katug yung naka-experience ani, para pod ma-defend nila ilang self, hatagan ta nila insight kung unsay unsa nakasakit ng ingana or unsa nakalisod ang ingana para pag-abot sa atong life, ma-apply nato ang ilang gipangbuhat or ang ilang nakaligtaang buhaton. Sige, itong mga naka-relate kang Ervin o kang Riza diya tawag sa 0937-3731-674. Tawag dahil kay ako ng tubagon. Hello, good evening. Hello, may gabi. Hello. Hello, may gabi. May gabi, Brad. Kinsa pangalan, Brad? Di Dalap din eh. Kinsa? Di Dalap. Kinsa spelling? Dalapo. Dalak. Dalak kauban ni Valak. Dalapo. Dalapo. Balak. D-A-L-A-P. Okay. Dalap. Ang imong experience pareha kang Ervin? Dili man pero kuan lang. Dili man pero kuan lang. Ano man? Dili man pero okay, sige. Uy. Pakihinay sa radyo lang ga. Hello, Brad? Hello? Oh, Ay, kinsa ni?
Makin. Si Si Makin. Makens. Mac, Oh. pareha mo experience ni Irvin. Dili man, pero nalang ko'y best friend. Ha? Nay best friend akong uyab. Okay, ikaw ni si Riza lugar. Nasilos lang ko kay. Lagi murag ikaw si Riza. Oh. Unsay imong gikasilusan? Kanang close kay sila ah. Unsa nga close kanang maglingkod sa pasayro nga jeep? Close? Dili. Kanang murag sit kay ba, murag uyab ba. Like gakis lugar na? Ha? Gakis lugar sila, holding hands. Ay dili man. Kanang Unsa? nang limot mo. Nalimot na ka, ansay giingon sa imong kauban? Ha? Hello? Hello? Hello, kinsa ni? Hello, kinsa ni? $11.44 mga pamilya nang itataog makarelate kang Irvin o kang Riza. Unaw na to si Irvin be kaning if ever na amoy best friend diha nga gasilosan sa inyong uyab or kababata nga gasilosan sa inyong uyab, tawag karon 0937-3731-674. Hello? Hello, may gabi. Hello? Hello, kinsa name? Si Panay si Elmer. Elmer. Elmer, naka-experience para kang Irvin? Naagyapon, mapre-preya po nato. Unsa may nahitabo di ay kanang ikaw ang naay best friend? Oo. Babae. Magsilos yapon siya. Natugod yapon. Makarilos yapon tagamay. Nganong gamay man di day dako? Dili sad. Unsay nakalahi di ay? Kuan. Kanang nato lagi yapon. Lagi unsay nakalahi kay di man ka dako. Niyong ka kung ingato gyapon so meaning dako ang kuan. Kapareho. Pero niyong ka gamay lang yung ma-relate. Nganong gamay raman unsay nakalahi di ay? Ako mo diha kay sobra na. Ni Sobra na yang pagsilos. si Riza. Dili sa ako ah. Okay. So meaning unsa may nakasobra? Tanan naman good. Unsay Dili tanan? lang kay sa best friend nako. Tanan na lang makita niya. Unsaon man niya? Yan ang buhatan ng istorya ba. Like for example, Lahi na yang pagtagad ana. say hatay mig sitwasyon nga para marag ma-realize na mo nga or ma-imagine na mo. Kuan kanang pananglitan. Bisag na uban lang ka sa barkada pero ang iya lahi na bitaw. Unsa nga lahi? Kaano niyo og meaning ba nga ano dito kanang nagibuhat nga mga makasakit sa iya bisag wala god. Unsa nga gibuhat? Para sa nang mang babae ana. Bisag ikaw lang ka nakaatbang og babae. Pero lalaki bata makita og babae makatutok na pud gamay. Dili ba na normal lang? Para sa ako normal lang pero wala pud ta kabalo natin napasakitan day. Lagi so wala ba ka nag-usab tungod iyang giingon? Wala ba ka nag-usab nga sige di na nako nabuhatan? So para karon nag-usab magyapon kay nabulag naman pud mi. Wala mag-usab na lang yun pud. Karon di na maotro ba. Meaning Naya po learn. di ba? Meaning unsay imong giusab? Ang inato nga dili di pwede di ay nga nakay uyab baliwala ulo ni mo uyab dito kasi mo ang mga amigo ana ba. Kinahanglan nga i-adjust bitaw nimo nga ang para sa imo ang mga amigo dili na kay nimo kanon taason mas taason pa nimo si mong uyab.
Kumbaga mag-effort pud lugar. O ana. Nga ka nang makaingon gid siya nga ay love gyud ay ko nimo ana, di ba? Oo, ana yun Master Popi. Pero sa imong tan-aw, kanus ara day makaingon ka nga sobra ra ang selos. Kana nang kuan ha. Kana nang diya anak kasi mo ang uyab. Diya mo realize ang tanan. Dili di ba? Sa isa ka batasan nga seloso, kanus ara ka makaingon nga sobra na nga meaning delikado na nang ingana nga pagkasilosa. Unsa nga level, unsay gabuhaton sa mga sobra na kaselos? Lambing siguro? Ha? Kasabot. Lagi man to ang kauban dyan. Top clock na yung kauban. Siya ba akong ipangunta na ikaw man? Ha? Hello? Hello? Once again, tawag ka ron sa mga nakarelate kang Riza or Ervin. Hello? Hello, may gabi. May gabi. Kinsa ni? Boyet ni Master Pope. Boyet. Iyat, asa man ka nakarelate ani iyat kang Riza or kay Ervin? Kay both papareho. Pareho nga naman. Nga na nakarelate ka kang Riza? Kay akong uyab Master Pope. Akong asawa dahil ako. Kuan man good kaning Na ay best friend. anak ko best friend. Ay, wait lang. Na, si Riza, di ba niyon ka nakarelate ka both kang Riza o kang Ervin? Sige, unaon na to. Kang Riza muna. Ngano nakarelate ka kang Riza? Sa bahin kang rin sa Master Pope. Sa akong asawa. Unsa da imong what do you mean? Imong asawa ang nakarelate kang Riza. Okay. Ikaw mo'y nakarelate karon kang Ervin. Oo. Ana lagi dili both. Nakarelate lang ka kang Ervin sa imong sitwasyon nga ikaw ang gisilosan? Oo, pero kuan Master Pope. Sobra lang to yahay. Isip lang sa ba. Kinsa nga nobra si Riza ang nanobra? Erwin. Ha? Si Erwin. Okay. Piling nimo nganong sobra si Ervin? Hello? Ako niyang kuan kaning best friend. Pero may niya imbitaron. Unya ang Ginabida niya pero may ba in France ayang ginabida niya. Sa imo wala man nimo gibida. Katong bago pa mi sa akong asawa Master, atong kuya pa mi kuan kaning murag inatog yapon bagida-bida na ako. So murag nakafeel ko nga murag lahi bitaw iyang reaction. Lahi ang facial expression niya ba pag may istoryahan bitaw na ako regarding sa akong best friend. Ano ko lahi naman guro ni. Di na lang. Kilos naman guro ni. So di na lang wala na lang nimo digiusab ana. After ato mga kuan wala na ako sa istorya kay kung tay pag-giunsa nimo pagbida dayon giunsa pag style og ingon kay akong wife man go dili ka balong muluto before okay. Luto siya anak ko nga di may nana kay ingon si akong best friend nani murag di anday niya ba sige ikaw na lang kato na lang yung best friend ni paluto dali ana lagar tawagin na lang to. So medyo nakamata ka. Hello. Hello, nawala imong kuan, imong gatambunan ni imong kuan. Kusog man akong signal Master. Lagi kusog imong signal pero gakawala ang imong sesan. Mato sa Master nga kuan ba kaning dili na nako siya gina-compare tapos gaiwas ko nga di man gud siya murag pag mananghid mo ko nga manggawas ni murag lahi iyang pagtagad tapos kung mamikita po to akong best friend sa mo
So murag mangutana siya, uban na pud si Rose. Kung Rose ang Oh, pangalan ana. nato. Uban na pud si Rose lugar. Ana din ka nga Oh, ana. adili man pero uban god ana. Dili ko mamakak niya, Dili master. ka mamakak. Ako So siya kumbaga muiwas na lang gyud ka kung uban si Rose. Daw bi wala nang may si example Rose tong pangalan. kuan master kaning naka kuan man pud siya nga murag gaiwas ko. And then giingnan ka niya, nag-iwas na ka sa ako no kay tungod sa imong asawa no ana. Wala po niabot ang appointment master pero kuan ba kaning di reverse psychology na ko akong wife nga pag kaning manawag akong barkada nga maglag ni mana ko nga dili kong kuyog. So anak ko sa wife, anak ko nga dili ka mo kuyog ron. Anak ko nga kumukuyog kay wala kay kauban or kita na lang mulaag anak ba. Murag makonsensya po siya. Kami na lang pero manas nga kuyog nilay ako na lang man imong kuan. Kuyog permiso. Nato naka-realize nga bilang ipa-feel sa iya nga mas napay mas importante sa iya nga tao ba. Pero dili na strategy, imo na lang gid nang kaugalian nga dapat kamo gid ang mag-uban. Pero kuan kaning akong ang para sa ako manggod dali ra magsilos ang babae sa motong dili na ko siya na lang akong ibida permi para So kumbaga in a way kaning you did the opposite and okay man ang kalalabasan. Nana ba. I-reverse na lang nako ang kuan. Gets na ako no. So kumbaga dili mo lose og hope labi na tong mga naka-experience sa imo nga grabe ka selosa og kuan. No? Pero grabe maulit gid lugar ka kung magselo siya ato nga time dili naman. Maulit gud siya pero dili niya. Dili ba ikaw example magselo siya gakaulit ba ka nga sige siya selos nga way kasilosan? Maulit ko pero in other way murag makasabot po ko sa iya ha. Kay murag pag magselos man gud siya or na akong ibutang akong self mong kaning akong ibutang akong paa sa iyang paapo kaning kuan pod ba? Sa iyang mga kuan shoes. Karealize ko nga siguro dapat siya katungod magsilos ana. Ante labi na kung katong time na nga asawa na mo. Pero pag atong first mga good master ko si paningkamutan ako ang ma-close unta sila. Okay, wag gyud sila nag-close. Okay, best friend mangud ako so gusto ko ma-close sila. Nya murag mubiya mo dili mo maki-close akong kuan uyab atong mulikay gid siya. Mulikay jud siya pero after atong murag gaiwas ko dili ko gaiwas akong barkada pero akong ginapapil sa akong wife nga gaiwas ko sa akong barkada ba. So dito na sila nagsugod og close noon. So lakipan gyapon to nimo prayers mo nang naingato pod. Siguro. Maayo kay na okay na sila. Na okay ra sila kay minaw nako ang kuan man gud basta ibidal di lang nimo ibida di lang nimo i-compare sa laing tao murag. Kumbaga sobra na pud nang i-compare na nimo. Lain na pud nang compare nimo kay. Bantayan na to na katong mga gipang silosan diha. Ayaw or likay gyud nga ma-compare ninyo ang inyong partner sa uban nga mas baba pa imong partner kaysa sa uban. Always gyud nimo nga mo, di ba sakto ako ngayon ganina? Nga siya ang babae nga imong gimit, siya ang pinaka the best nga babae. Siya ang permit pinaka maayo permit. Bisag na apan. Itinood ba gina nga naman gid na apan. Pero nagid siya labaw, di ba? Na siya apan pero na magyapon toy apan ang uban. Na lang gid siya labaw sa tanan-tanang mga dagan siya labaw master. Ana. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan. Ana marag sa prayer lang. Sige Brad, unsay ako maidalit kanimo na kay gusto nga request. Request lang ko kuan Coldplay nga
song ini Coldplay nga song. Coldplay nga song. Ice Ice Baby. Sige para mabibo. Char lang dili. Kana lang kaning paspas ba ning kuan ba? Ay kaning yellow. Sige master. Kaning yellow. Salamat. Jan no? Buyit master. Buyit. Salamat buyit ha. Sige, salamat master. Salamat. Sunod na pod. Thank you sa imong pag-share. Di ba? Naganda na tun dili sa tanang panahon nga problema sa insecure nga selosa. Dili sa tanang panahon. Because kita din mga lalaki dapat dapat mo effort ta. Nga ipa-feel na to sa ilang nga sila na ang pinaka. I learned something today. Tinod, nakaagi ko grabe ka selosa nga girlfriend. Nakaagi na ko and makes me realize no. Kumbaga kung napalang ko'y na-learn ato nga mo effort pa. Or basin pod nga nung wala mi nag-work ato kay tungod pod sa akong personality pod nga medyo allergic. Baga di ko ganan sa kanang magsilosan ka og kanang himuan kag mga butang na kuan bitaw. Mga sala nga wa nimo gihimo. Kanang bitang niya. Mo kanang mag-i-accuse ka pinaka-hate na ko na. Mura kag gipriso sa dili nimo sala, no? Murag nga na. Ikaw gyud ikaw ang pinakakuan nganong nga na kang why you why. Anyways, wala na tayong igon tayo mga pamilya. Dagan salamat sa inyo pag-uban-uban. Sa pag-bilar-bilar for the whole week. At least makapadayon ta sa atong long holiday. Ay Sabado, ay Domingo. Tomorrow, kung gusto nyo mag-participate sa atong kutaw question. Kung gusto niyo mag-participate, mata mo alas 9, tomorrow morning, magbanta after nila ni Rico Suave. Wala pa siguro Maria Filingera tomorrow. So, after ni Rico Suave, alas 9, na anak ko. And natay kutaw question tomorrow. Nalingaw lang ko kay ganina sa sementeryo ang mga anak ni Bernie akong gikutaw-kutaw. Wa nakagets ang kuan. Ang usa. Pero ang usa medyo smart makakuan, no? Say ang mga smart kay katong gamay og grado sa school. Ano mo na? No? Anyways, mga pamilya, this is Master Popi saying don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala, just don't give up. At kung wala ka namang magandang i-comment, huwag ka nang kumomment, please. Bye for now. See you again tomorrow at 9. And sa mga single ladies and single moms out there, itaasin yung mga kamay kay mukis na ko sa inyong kili-kili ilok. Ready na? Sarap no? And I'll be leaving you with a quote. Gikan kini sa atong title tonight, #Dear MOR Tagisan. Ayaw tuguti nga ang imong pagka-insecure maoy mutambon sa mga butang nga nindot.